Okay mga igsoon, mga kaigalan, kining mga awitan nasa piya sa USB. Sa kalay, amen? Okay. Dunay paglaw luyo sa kalahay, kinahanglan lamang kita may pagsulay aron masayran kung saan natong pagtuo diha ang Kristo nga atong Ginoo. Sa makadaghan kita manong gikuso-kuso sa dagkong nga balon, tuoy lang asa kita ipadpad, lapyan sa kaluwasan atong matukan. Ingon lamang sa atong Ginoo kung may pagtuo sa masawaing lisod, bukid niya tubang maoy nagkatang padayon sa unan kay tuwang daganan. Sa makadaghan kita manong gikuso-kuso sa dagkong nga balon, tuguti lang asa kita ipadpad, lapyan sa kaluwasan atong matukan. Sa makadaghan kita manong gikuso-kuso sa dagkong nga balon, tuguti lang asa kita